Guys, punta tayo sa dagat. Nuha tayo ng kinason. Ngayon, nuha tayo ng kinason. Yan guys, oh. Nuha tayo ng mga octopus. Mamaya guys, mapakita ko sa inyo yung huli namin guys, ha. Pag-uli, may kuha. Naghanap magkuha guys. Umuha ngayon guys. Na guys. Sige guys, abangan nyo na lang yung kuha natin. Punta tayo sa dagat, ha. Yan guys, oh. Punta tayo doon. Okay. Thank you guys. Abangan nyo lang guys, ha. Makukuha natin. Pakita natin sa inyo. Thank you. Yan guys. Yan na guys, oh. Yan na siya, oh. Lami tayo. Lumban. Lumban na siya, lumban. Ata sa tabi ng dagat guys. Nanguha ng lumban. Yan ba na dalawa guys, oh. Sa tabi ng dagat tayo guys. Ayos na sabaw. May pang ulam na tayo nito. Libre ulam na sabaw guys. Ayos na. Nasa tabing dagat tayo agad. Dito tayo sa Caridad. Nanginhas. Ano ba og kuan kinason? Lumban na guys, oh. Daghan na pud, daghan na tong kuha. Natakas Caridad. Ayos guys. Ito una natong kuan guys, ang atong kinason gabi atong ikuha. Ara guys, oh. Luto-luto na nato guys sa kayo guys. Tanawa guys, pakita ko sa inyo guys, ha. Ara guys, oh. Itong lumban gabi iba. Ara guys. Ara guys, oh. Sabaw. Itong lutoon. Maya guys, lami kayo sabaw ni guys. Lutong probinsya, style probinsya guys ba. Naman tas probinsya karon na bakasyon. Sige guys. Thank you.